Saan niyo beligya? Pakot islag ba to? Pila man taro? Lah. Gihan na la. Ya, uli ande kasi mo ubuting. Ah. Kailan ka daghan na kana dun buka ta kana dun. Ngayon lang. Ato mo bato dito? Butad. Daghang bato ato. Nabutang dito hap. Daghan na mo pundok dai. Yahaya da. Kwarta da. Og di mo ligo dai. Pugson na mo. Away bali-baray pero away pag sanay pero away bali-baray. Og di mo ligo dai pugson dai. Komunista ka. Kapoy ligo tugnaw man. Ah. Ikaw mo ka ligo. Ligo ka. Komunista ka. Ah. Yo, what's up? May muntag yung tanan ni Hawaga. Another day, another life, another blessing na sa no. Karon kay December 20 na ta. Naghakot si Titing og bato nga. Ha? Naghakot si Titing og bato. Sa nagpakot. Si Babing. Karon na may Mapapload sila daw. mura. Nay pabuhat si mama no. Tumangi ko ma. Ikaw lang inay. Ligo da ado unang saking ato nung kan. Ang suot ko dito sa kuan ay sa bus. Kamham sa kog pala. Nah, rakit ha? Rakit ka dai? Pamata? Kamar. Oke ra kada? Wala ay. Tamangay kami. Pare gawas dira ay sig lubog da. Magluya ka na. Nah, Ay ay. Una na. bawa na eh. Pala ba? Saking o saking, ha? Grabe ko kuan ma. Worker. Makapasnaki ka naman. Iki mas naki kaya nagsugo sa mo. Ha? Saka be. Saka be ha. So kami dito sa bus mga ga, mga katambay. Katambay. Paway sa mga jud kay init ay. Ah, kasud na mo. Dako-dako jud meron no my friend. Pwede ra koy bayan. Lah, sige butan na ba? May graha si mga butan ni ka ba? Ih, saging daron. Og maynaon lang. Tunaw. Ah, di lang tamo saad. Diyan ka. Basi niya tapulan ba. Okay. Ih. Di na dango ba? Lumot na gud. Kuan mo. So, kanay mong gi sud sa karon mga ga. Dahil guys sa term nay bus, nay balas, no? Pero sa kay sakto gid. Bus, bus o bus? Jeep. Jeep. Basta kay basa Bisaya gid, basa Bisaya word gid mga ga. Basta makalibog gid gid. Bas. Kay may balas gud Mindanao na siya, sa Mindanao muro na nga term ang balas, pero may bus. Bisaya na siya, may bus nya. Muhatag bus na nya. Ang sabot ay sakyanan niya bus. Ato tong isod sa ako ang bus kana may kuyaw. Ito, Di masud. dako sa kuha kay sugod ang bus. Mo na siya mga basa. Bisaya word jud, dahan gig meaning. Mo na kanindot sa Bisaya, dahan gig double meaning dire. No? Ay. Sama sa kuan. Langgam. Hubing kag langgam sa tuwa diri. Adi day. Di da double meaning ang langgam. Saman nga word nga na double meaning. Kamu, sa men hibawa yung Bisaya word nga na double meaning. Gawa sa bus. Sa kuan. Hingkag. Ha? No na sa miya. Ha. Kaya sa hingkag kabaw. Pwede kabaw nga hayop, pwede pud kabaw nga kamao ka sa pagbuhat, ha? Kabaw ko ana. Kagkabaw po, pwede po. Ang kabaw nagdaro ano, no? Tama na nagdaro. Ore ano. Nagiling ako nagdaro. So, mo siya, dahan kay Bisaya word nga dahag meaning. Wala ko kibaw sa uban. Kung kibaw mo, i-comment na ninyo. Comment below. Oh, manami dito mga ga. Muna siya ano, pinaka-perfect example nga. Simple ra ni siya. Gamay ra ning kauna pero may pinaka-perfect example nga kung muliho ka, magkakaon juga.
Never no. Oh, snack sa mi diri kay mao man na ma-upload mo. Aso snack. Sige lang pre, nagkita na to sa YouTube. Katong naginana nga ano, katong buyog nga nag-smile ba. Ayay. Adto ta. Ha? Tantanan nga nasa kong vlog adto ta ninyo. Mga ano diri mga katambay. Buhay tambay ba? No? Lah. Tambal sa ubo. Why? Tambal sa ubo ba? Iskindi. Ubusipon ba? Ayos eh. Oh. Nadan. Nah. Doon sa may kuan mo do. Sa may Bisaya ni mo nga hibaw-an ka ng duhay meaning ba? Bisaya. Bisaya word ba? Pareha ng igo na ba? Igo. Na may meaning nga igo. Kaya ng igo na igo. Kanang tinamaan ba? Lah, tinamaan. Ya, nga igo mo nga sakto na. Hunong na ba? Igo na ba? Sakit na kayo. Kaya na igo na ka na. Tinamaan mo kanya. Ayun na kay sakto na kay sakit naman na. Sana man. Ikaw naman. Net meeting. Meeting ba na? Meeting pa. Anda. Sakto na. Sama na. Kung Doon. Lah, gaya ay. Lugay sa explanation eh. Yung sakto na. Kanang sakto na, no? Sakto ka, sakto na. Oh, yung sakto na. Hunong na na. Gusto na ba? Di na wala lang grabe. Ikaw rin. Uy, ikaw. Ikaw ba? Tug. Tara. G. makuha ka. Pareha ko an pahulay no. Na may pahulay sa dayon, nay pahulay sa tug. Hulay sa dayon, hulay sa tug. Di ka sa may piliyon mo. Pahulay sa dayon, pahulay sa tug. Makuha ba ka? Nay galon nga kuan. Ah, galon nga. Galon o. Sanay? Kuwade ka na. Kanang Gabay ba? balon na ay. O. Ya. Balon o ka na. Lah. Balon nga mo lupad. Lah, ya ba. Ay tay. Tanay, nako ta. Ligo na ko. Kay. Oy. Dali na ko magaliko. Lagi. Tabot mi sa imo. Ngaya. Di kong ligo. Ug mana kay agas karon di kong ligo. Wa may agas ron. Dami pundo. Pundo ba eh? Tara ulit ta kay. Ayo. Pilame. Nama iskinde. Tagpila. Taro ba? Tag 5. Ay may duha te. Aw utang day. Putang ka tag duha be. Sige pangutang. Grabe. Butang nga tate. Duha lang. Ha? Viral lagi na ini kuan sildo sa YouTube. Utang namang. Utang lang sa lagi ni. Utang ite. Saan ay flavor na butong? Utang na. Wai. Mas pasig kaon kay bawi on eh. Dak. No. Pwede tarik lang. Dalami ati lami. Kana na pundok. Kasi ang paril ni ikaw yung ikuha. Nakuha lagi ng ibadlong. Gilog siya ikuha. Rakit ba no? Rakit hakot ba to nga bata? Good kaya na. Ayos kayo. Di ba naman kita gorta bata pa ba no? Katulad na, katulad nakarangya dili. Ato mo bungabong to do? Ano ba ba? Ang paril ni inte ingaw bisinte na ba? Ay, enig baha uhuro dang mais. Yabag. Uy, kasa to. Kamera to nga na ba? Skiri ba? Skiri be, ikaw sayo be, dance be. Nana. Wala ko. Ikaw be, kamao ka. Alam mo magipako lang. Ikaw be, ikaw yato be, skiri be.
Ay, ikaw, be. Be. Ay, ka na, be. Balik ka sila, skiri-skiri. Hindi. Ano skiri-skiri? Ipatulpas kaon daw. Ay, Yaw! magaling. Yaw! Yaw! Ano rin naman yung ito Lisa? Ano no? Nakota na natin. Wala side mirror mga ga. Sige nagpungilan eh. Bata ko rin nakasaan eh. Wala sa kong kahoy mga ga. Idibol. Inot kami suntan ron eh. Utan. Buwad. No, buwad na mo 1/4 ang idibol duha kalapad. Pinikas na. Gagmaya. Ako sumama upload sa video mo, ha? Nakaka ko eh. Nah. Pwede may isa-isa deh. Pwede mo daw 5-5. Okay, tara. Mabili na, kay balik ng bula, kay nagdaan na. Good. Play. Di man paduaan ng basketan mga ga, kay dako po, naari lang sila dire. Lah. Check unta. Lah, pani. Terbunuh. Halo. Wah! Yoy. Highlight coy. Udah, apa lu mata ya? Lagi ginawa eh. Teka yung kilid. Teka do, tindig sa do. Gira, mo kontra kondisyon ba kayo? Ikaw. Nag-jogging na gapon na issue ba? Oo, day. Sakto day kayo. Ako to ko magugapon. Pupuban. Inom ano? Muli na ako sa mga gano. Bago ko man mag-upload dito. So, mga sa tanan karong adlaw no, tanong puson kay sabihin na. Yan lakaw pa sa mama, taga tong tao dere. Ngita ko ratog lingaw. So, one. Shout out gusto na natong kuan no, mga mga karipa na to dia, mga katambay na to dia. Kung asa mo diharon mga ga. Shout out yung tanan no kay wala, gusto lang ta mo shout out. Naganihan din no. Maligo ako pa dong nagpalit. Nanguha ko og lawat. So kani ding lawat siya, usa ni siya ka natural nga kuno dahon sa kahoy nga atong gamiton ini kaligo ato no para mo shiny atong buhok niya magapabaga po ni sa buhok. So bagay itong buhok naton patos sa pabag-on gid ni. Ato ni siyang isagol siyang punta niya kung maligo ron. Pugma lang tani isagol aton hipusan. So ito na tapusan mga guys, nakad ko manalingaw mo ron no. Nakad ko magkita pagbalik, kayo mo kalimot sa pag-comment, like, share, and subscribe no. That's all for today, Ganay TV and I out. Bye-bye!